Hello mga gwapa mo biyahe dai kita o mulabay kita kabasakan padong di ay tuod mi karon sa bukid kay harvest na pud may basig na anapoy maddaw dito cherries. Ang biyahe dai mi na nice kayong palibot kay daghan kayong green anan niabot namin ang gabaklay nami kay ang bukid ngadtuan kay layo-layo pa man sa kalsada. Sumusulod mi ana pero di jud ka kapuyon kay kalami na lang jud tan-awon sa palibot nagagreen anan na daghang mais na puy kamunggay na tambok ados tanan. Uy to nay batang gamay nagbaktas kanang sa layo kay rambutan na siya adtuon anatuon niya o nagsige ra mig baktas ana duol nami anya nasi nindot kayong bukid no ay mga tanom da kana mga buongon na siya mga oops char narang balay o si nindot na hapit na rin siya mahuman guys. Hi Mime, good morning. Meow. Oh, nice na kaayo guys sa pagtanaw na amaze ko kay nana day siya sa low kini CR na nga part. Hello me, gigutom na jud luoy kay ning iringa kay hing abot ra ni rin na sa at bang ana nindot kay tan-aon presko ka ang hangin din hing dapita murag ganahan gajud ka diri kay layo sa mga toxic karon nakakita ko naghanang hinog sa mulberry nga fruits ato ning harveston o di ba di ko kaay ganahan ani mo kaon sa una pero pagkatila no lami day kaayo and then I discovered pud nga daghan kay siya benefits mo na nang harvest na pod ang hinog ana niya kaning parehan na ni ika mag color pero kanang red kay aslom kaayo ganahan po kay mang harvest kay ang hangin pirti na lang jud ka kusog niya bugnaw wag gyud igang bisag na ay adlaw ning gawas o daghan nagnasod sa silupen o nagiganahan man jud ko pang harvest daghan man ni kaayo pero bahalag na nga man siya na jud nang aho ang kukog aho ang pad basta kay maka-harvest ko daghan kaayo na siya guys pag gamay laman na si og punuan daghan na gajug bunga nalingaw jud ko ng harvest na bahala lagi kaudtuhan no ning gawas na gunang adlaw di ba nangamansya na jud nang ang kamot na mga kuha kay aslom pa na si jaka ayo guys way lami luuron ko ani before pero pagkatilaw na makaadik maday sana all makaadik tambok na si jaka adyo guys tubo ra na si jaka pero daghan na kaadyo jud nagbunga na kaumaan makakuan ni anhin alam ko matog now nalingaw gajud kog sigig panguan sigig pang harvest ana kapit na katungaw si Lupe na sayang kaadyo nang yuta kay gilangaw na gadyo na ahon tang pamoniton kay sayang badyaan sa lain na makaadyo ikaon nga gidugtugtungan naman siyang mga langaw na nagdaghan na kadyong sudahon ko karon ni Anto na pukot batas kilid o kita mo na nakop na jagkuan guys sa Lindanaw o nakatinga ko kay daghan na dayang tanom na kamuti na mais na ay kuan na mga batong na mo na siya mga mais kag may pa daghan maday po na siya sa una lahi na sila og gitamnan nga part so ang ibuhat sa caretaker kay puli-pulihon ra og tanom ang area na ibaka na gilamok na siya no ngano pong nagpainit siya diha ane po mga batong danina nakahileran siya pagbago pa ni gitanom pero nana po siya tagsa nga bunga ang problema laman kay gipang-ud ka adyo mga dahon na kita kog bunga duha ka buok pero napasipoy laing da kana ra po ang nabantayan gikapoy naman ko hingsod sa ko siya duyan-duyan sa kudiha o diba pahangin-hangin ba pahuway-pahuway niya balik na po ko dito suroy-suroy dinhi sa mga sikwahan mo ni sa mga sikwa dagkan po sa bunga dyan ang uban kay mga guwang na lamang nga jud na nugon lagi kadyo kay di man lagi maataman og harvest na pindi na lang kung say madana mo karon nga kuan makaon pa nga guwang na nang uban di na laman na sig harvest kay wa nampoy lami himuon na lam na ang lugod ug maingon dapoy bata si suroy-suroy pod ka painit arang nga jud ka bida bata di na laman magpuzo dito na dako lagi na si Jambot o pwede pa baka na humok pa na or harvest on raman si punaon siya sige raga po kung suri-suri kay ganahan mako kay ang panahon di makayo init nangadaot lamang kajud ang ijahang dahon unsa kay maadjong itambalan parang dili na si pang kutkuton na di mga buslot. Pero anyway, ang importante ang iyang mga bunga daghan jud jag bunga jud pero ang uban di na jud mapuslan kay guwang na nindot ka jud tan-awon bitaw nga magtanom-tanom ratag mga organic nga pagkaon kay mahal baya pud og masigitag pamali. Daghan na kadyo kung nakita nga bunga nga dagko pero ambot di na gajud laman ni dalhon. Dili pud nga part naa pud hay mga kuan kanang ganas tapoy mais. Daghan kay pud na siya nga mais ug igo na jud pud mabungbong ka o dili kay nay daghang mga okra guys na ang uban kay nanagko nang uban kay mao
po pagtanom-tanom kani pud ang okra kay gipanguod lagi pud di ang mga dahon. Unsa kay ibutangan na no? Ana na siya daghang bunga bisag arang mubua pa na nagsige jud og subay-subay ka na lingaw man like og subay-subay. Napoy kuan talong. Wa pa si ka bunga ang talong. Nakabantay ko na day pud kalabasa na diha nga part sa una kay na may daghang kuan lemon din hinaputa sa mga dragon fruits. Amaze ko nagtanaw ko ang daghan na kajong buwak na. Lamira baga jud ka na makatiming bitaw tanga mo pag-bloom bitaw sa mga buwak pero kay udto naman minangani anja syempre amang magsige pugog atong ani nila og mamuwak lagi manang karon ako nakasubay nalingaw kog tuyok-tuyok pud dihang dapita kay na tanawa di pagpon og mahinog na gadto ni aw maklaro mga jud ninyo nga arang daghana ka jung buwak na wasak ang tiyan inasti mak char di ba bush dek na pug hanti dyan aning kinaon pero di oy ibalik dyan bitaw pud na siya mga watraman si iko di man ni aho na tanawa hasta dito sa layo maklaro dyan ni mga daghana ka dyan sa mga buwak so alam niya ka dyan na sa tanaw ng mga hinog na bitaw kay may sika pink man na sila or sa purple pink amot basta mao na to dyan na abot pa diri sa napukilid makita po na yung mga guban na dia salamat ka dyan Ginoo kay daghang bunga ang dragon fruit nga akong inangkon sige ra pug libot-libot kay nalingaw ko aron pud makita ni John lingaw bitaw siya tanawon nga sa isa ka kuan ni John sa bana unsay tawag di man po na sa sanga o sanga ba cactus maning dragon fruits no daghang kaadyo magtapad-tapad nga bunga labi na kanang mga hinog na nice kaadyo tanawon nga mga puwa na sila ani nga side kay wa kaayoy bunga bot gi buligtik siguro na kuwang siguro nagkuan sustansya kay anong gamay ray bunga na hinuon siguro pud kay gamay pa malay po iyang mga sanga-sanga o oy tuay usab bulsay tara atong kuhaon na sa guys kay nugon og ang kabog mao makaunag kaon just harvest so nato chat tuyok-tuyok sus kaluoy ba naman sa akong kuko mura man taon naghawang ki kanami to magduduag juta sa unala o tara pak impas ni ron madyo na laman ako'y nakaunag harvest nice jud ka adyo tanaon uhon maghuwat na laman taong mga hinog na ni kay mo balik-balik ra maghapon ko dinhi aho lamang gihapon ning i-vlog nga mang harvest ko kay makalingaw man jud siya lami man dining magpabukid na laman tano kay murag peaceful ka adyo ba murag guwang nagajud ay ko kay ganahan naman kong bukid kanang kuan ni Jajuta arang pa nakahinlo kay gihinloan man as caretaker pero magsige nang uwan dali ra pud kaadyo na motubo ng mga sagbot mao na siya oy to na poy hinog dana kay padong natamo uli guys kay kanang hapon na pod mao na siya nindot kaadyo palibot so before dayte mula ka munaog sa ta kay ato ang sulihon kay nama poy mga daghang kuan rambutan dinhi nga part mo din na ang balay-balay nindot na labi nang mahuman poy mga saging dinhi nga sa kana rambutan na siya na mga bunga atong duulo uy nawa pa may hinog green pa man sa una namunga na ni siya daghang kaayo Jesus mating kay gibagjo mang Odette si Odette kajoy sa larin and wa na jud hinuon ko kakaon imbis kay mao toy kina first nga bunga ni Jao na gibagjo na ni Jagi karaw gadyo ng Odette diyan nga matay nga wa ang tanang bunga nang daot ja kanina po ni si Zay mga bunga na wa pala mga joy kuan na hinog at least naa siya tagsan namuwak pa jawa mao pa ubay-ubay pa ang nakabungaan na napapidaghang buwak na joy sa punuan nga dagkajud kaadjog buwak murag mosanjad na siya sa yuta diba nindot kaadjog pantay lamang jud ni kahinog nimo apot tay mga pinya niwang pagajud sila kay murag naa naman sa batuan dapit sa bungtod naman nagitan no pero daghan po na siya mao ra to bye.